Okay. Maayong adlaw sa tanan. Welcome sa ato ang FB page sa YouTube channel. Kininyong lingkod si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. Dugay-dugay na sa nga kita magkita dinhi sa kahanginan o diri sa toang vlog o mga kaigsunan nining takna karon sa kagabion. Maayong gabi o maayong adlaw sa laing nasod higala igsoon o ato nasab nga ipadayon ng atong nabiyaan nga main team, the Gospel of the Kingdom. One sa ato ang subject karon matud pa sa in English even if, no? Even if ang atong Cebuanohon bisan pa, no? Bisan pa nga ining malisod nga panahon ato nga ipadayon ng ato ang programa bisan ang maong sitwasyon na puno na sa mga katingad-an o katingalahan, padayon gyapon ta sa wali sa maayong balita, no? The Gospel of the Kingdom. Mayong adlaw sa tanan mga kaigsunan o welcome sa ato ang programa karon. Luzon, Visayas and Mindanao, shout out o sa akong mga kaubanan nga kabinantid pastors and kabinantid churches. Niyasab inyong ubos ng lagad magahatag og gamay nga mensahe dinhi sa kahanginan. Now, ang atong golden text makita dinhi sa 3 John chapter 1 verse 2 o gato kining basahon ni galang igsoon o ngatod pa dinhi ang sa dili pa nato basahon di ay ang ining golden text nato ato sang klarohon kining ato ang subject nga even if nihatag og meaning dinhi sa ako ang kudigo. What is the meaning of the word even if? Used to stress that the something will happen despite somewhat else that might prevent it. Example, I am going to the party even if it rains. So, masabot na to mga kaigsunan. Kasagaran kini nga ma-apply kung ana-ana sa dili na normal nga sitwasyon o ang maong punto nga iporsugyod o ato kining iporsigir nga rin bisan pa, no, sa maong dili ready o bisan pa sa maong kalisod o atong simplihon bisan ready o dili ready bisan kalisdanan man bisan naa sa dili maayong sitwasyon ato gyapong ipadayon ang ato ang passion o ang atong commitment diha sa Ginoo o bisan ulan ug init ato gyapong alagaron o musimba gihapon ta, no? So mo na dinhi, I am going to the party even if it rains. Walay makaulang, o ni ang example diri og sa ato ang pagpangalagad usab sa espirituhanon kinahanglan wala gyud makaulang, no, no matter what happen, come what may. So mo na ang kahulugan sa pulong even if kung atong Bisayaon bisan pa sa maong dili maayong sitwasyon. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, ato nang basahon ang ato ang golden text. Makita dinhi sa 3 John chapter 1 verse 2. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. So ato makita dinhi mga kaigsunan masabtan nato nga kinahanglan mag-prosper ta, mag-uswag kita diha sa maayong panglawas o sa kining gitawag nga kalag, no? So in short, mag-uswag diha sa material o spiritual.
So dugang pa nga pasahe sa Biblia dinhi sa Mateo 28 versikulo 20, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. So naagya po'y even, no? So kung atong balikan ang ato ang unang teksto mga kaigsunan, nga din nata og klaro kayo nga si Apostol John nang hinaot nga mag-uswagon ta sa tanan nga mga butang diya sa material o sa spiritual. Now, paano ta magmaswagon niya sa kining gitawag nga material o sa ato ang panglawas? Mga kaigsunan, wala kini gibase diha sa propiedad, wala kini gibase diha sa imuhang pagkaadunahan, kundi ibase ni sa maong mayong panglawas o bisan pa sa imuhang kalag. Kinahanglan kini nga magmaoswagon. Muna mga kaigsunan nga yan po nato sa kanunay makabuton tag mayong panglawas kay mo kana ang pinaka nindot nga kahimtang kay magunsa man ang sinako ang imuhang kwarta nga adunay hikot imong ilong, dunay kining gitawag nga oxygen imong ilong na ay dextrose ug na ay catheter. So dili na mao ang pagprosper diha sa panglawas o sa material nga bahin. So mao na mga kaigsunan, og kinahanglan pod ang ato ang soul, kinahanglan pod usab even as thy soul prospereth. So paano nga mag-prosper mga kaigsunan? O atong bersikulo nga ikaduhang bersikulo nga iglesia gisugo gayod, no? Mao na nga bisan na ready og dili ready, bisan maayog dili maayo, ipadayon gyapon nato ang ato ang pag-share sa pulong sa Ginoo tungod kay mao kini magna karta sa iglesia sa tong Ginoo nga itudlo gyud, no? To teaching them to observe all things, no? Whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, usa kini ka mga butang nga gusto sa Ginoo nga magmauswagon ng ato ang kalag, nga aduna kini pundasyon, aduna kini doktrina, no? Kung ang balay tontonado, libilado, eskulado, no? Disimtro sab sa kining ato ang belief nga ato ang gituuhan na kinahanglan gyud nga tuntunado, libilado, doktrinado. So mao na mga kaigsunan, ang iglesia gisugo nga itudlo gyud tanan, walay i-withhold, no? So mao na kini ubos nga lagad, wala kini lipod-lipod. Kung unsa ang akong nakubkuban o akong na treasure sa maong kingdom nga mga pribilehiyo, ako gining i-share nga na kaninyo, o depende na sa inyo whether you hate me or accept me. So it's your choice mga kaigsunan. Muna nga kung magmauswagon ang ato ang physical nga bahin o material nga bahin, kinahanglan dili usab mabitin ang ato ang espirituhanon nga bahin. Tungod kay mo na pinaka-importante kalaigsoon, kay dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios, Mateo 4:4. So atong unahon gyud ang kinasuluran nato diin doktrinado ang ato ang pagkatao, atong espirituhanon, kinahanglan lig-on kini bisan pa ni ining nang hinapos nga mga katuigan nga puno sa kalisang ug puno sa kagulanan og angayan gyud nga atong i-build up ang atong espirituhanon nga bahin, no? Nga dili malnourished. Mo padayon ta sa unahan ni gala igsoon, mosimba gyud bisan pa, no? Bisan pa unta na bisan sa
kaluya o kasakitan, mo na nga commitment gihapon mga kaigsunan, no matter what happen. Kaya ang atong pangutanon kung ano man aron ang atong lawas ug kalag magamauswagon. So kinahanglan balance pud kini mga kaigsunan. So dahil ta sa unahan ang rason mga kaigsunan ang anong magmauswagon ang ato ang kinahanglan magmauswagon ang atong espirituhanon ug ato ang material nga bahin o mga panglawas. 2 Timothy 3:1, this know also that in the last days perilous times shall come. So mauna nga ini katapusan nga mga panahon makalilisang kayo. Kung imong ipadayon pagbasa gikan sa verse 1 hangtod sa 2, so dili na gid kaayo normal, unusual na gyud mga kaigsunan tungod kaya lahi na gyud ang lifestyle sa mga bag-ong tubo o bisan pa sa kalibutan nga ato ang gipuy-an. Mauna nga kinahanglan nga magtuon kita o malig-on diha sa duha ka bahin o tulo ka area sa itong kinabuhi. O padayon ta mga kaigsunan diri sa Mark chapter 13 verse 8, kay mutindog ang nasod batok nasod og saging harian batok saging harian, og may mga linog sa nagkalain-laing mga dapit, og may mga gutom, kining mga butanga maoy sinugdan sa mga kasakit. So mga kaigsunan, dili na to ikatingala ang nahitabo karon nga bag-o pa lang natong nasaksihan nga linog dinhi linog dito, nasulat na kini mga kaigsunan, nahimo na kining document. Ilabay na 2,000 kapin ka mga tuig nga din ang katawhan sa atong Ginoo gi-inspired o draw air unto lungs, no, gi-inspired sa balang espiritu, no, nga gipasulat niini. Og dili pud ni pwede higala igsoon nga dili kini mga tuman, kay mahimong bakakon ang nagpasulat niini. Una nga di nato ikatingala nga nining last days nga makalilisang nga maong sitwasyon o gisulti na daan mga kaigsunan. So dunay linog sa nagkalain-laing dapit o gingharian batok gingharian, nasod batok nasod. Karon nanapoy bag-ong gira o wa pagid ni nahuman, katumanan lamang kini sa kining propesya nga diin na document na dinhi sa balaan nga kasulatan. Og ang balaan nga kasulatan nagaingon dinhi nga kining mga butanga maoy sinugdan sa mga kasakit, di pa ni mao higala igsoon. Kaya wa pagyud ta nakaabot sa maong punto nga pagkangilngiga gayud, no. Una nga unsa ka ang sunod, no? Unsa ka ang mahitabo, no, sa mga katawhan sa atong Ginoo ug bisan pa sa dili katawhan. So abangan og sundi ako ninyo karon mga kaigsunan. Kaya sa akong pag-observe sa maong mga trahedya o mga kalamidad nga nihapak sa maong dapit, sa maong mga katawhan nga naigo, o wa gyud ko nakadungog nga daghan nga niingon nga Satanas tabangi mi, Ginoo gyud ang gilitok sa baba sa mga taong nangalisang. No, unfair kayo mga kaigsunan, kay sa diin nga naanas katalagman, Ginoo na ang gisampit. Pero sa wala pa, wa gyud makahinumdom sa Ginoo. Maghisgot na ganig pulong sa Ginoo, isa na ka karon kung imo kining gi-scroll, isa na ka nga nahimong dili interesado sa pagpamati sa mga espirituhanong mga bagay. So dili gyud magmauswagon ng imong kalag. O ayaw tantani kini o subaybay kini aron nga magmauswagon ang ato ang espirituhanon nga bahin. So dili na ikatingala mga kaigsunan nga kining nasaksihan nato nga 7.2, 6.9 nga mga magnitude o gisulti na sa balaan nga kasulatan. Wisdog ta mga kaigsunan matod pare, what is earthquake in biblical meaning? So unsa di ay ning linog, no? Kung ato ang basihan ang
balaan nga kasulatan, no? Ang gisulti dinhi in biblical meaning, earthquakes are often seen in signs of God's power, anger, or presence, and are used to signify divine judgment, the end times, or God's intervention in human affairs. These serve as a reminder of God's authority and can be interpreted in a call to repentance, to prepare for the future events, or a sign of a new beginning. So mo ni nakuha nako nga meaning sa maong word nga earthquake, mga kaigsunan. So tinuod ni mga kaigsunan, no, to makita nga usa kini ka sign sa gahom sa Dios, kay siya lang yun ang naghimo ning kalibutan nga atong gipuy-an, nga ni tumbanan kining kalibutan og trono ng langit, og ang sunod dinhi ang biblical meaning dahil sa mong earthquake, napungot og nasuko ang Dios, anger, or presence, and are used to signify divine judgment. So makita na to nga dili na ni ingon nga tinawhanon pa, no, nga mga panghitabo, kung dili adunay divine judgment. O ato po makita nga naanata end times, no, naanatas katapusan. So makita po nato din nga adunay God's intervention in human affairs. So naayubang mga naigo nga din na mga intervention ng atong Ginoo nga dili siya gusto maapil ang iyang pinalangga nga mga katawhan. So naay preservation, ma-appreciate nato ang power sa atong Ginoo, og ato pod nga masabtan nga nasuko ang Dios, og ato usab nga makita dinhi nga katumanan na sa gipanulti sa balaan nga kasulatan, nanata sa tumoy-tumoy yung mga kaigsunan. Dugang pa dinhi sa balaan nga kasulatan, daan ang nasulat sa Jeremiah chapter 10 verse 10 up to verse 14. So baybay ko ninyo, matod pa rin apan si Jehova mao ang matuod nga Dios, siya mao ang Dios nga buhi og ang hari nga walay katapusan. Sa ihang kasuko ang yuta mukurog ug ang nasod dili makapabilin sa ihang kasuko. So klaro kay mga kaigsunan, masuko ang Dios, murang mukurog ang yuta, no, tungod sa iyang kasuko. Dugang pa matod pa dinhi sa verse 11, mao kini ang giingon ninyo, mao kini ang igaingon ninyo kanila, ang mga Dios nga wala magabuhat sa kalangitan og yuta, kini mga hanaw gikan sa yuta o gikan sa ilalom sa kalangitan. Gibuhat niya ang yuta pinaagi sa iyang gahom, gitukod niya ang kalibutan pinaagi sa iyang kinaadman, gibuklad ang kalangitan pinaagi sa iyang salabutan, sa pagula niya sa iyang tingog adunay kasamok sa tubig sa kalangitan, og iyang pasakaon ang mga nalisngaw gikan sa mga kinatumyan sa yuta. Siya nagabuhat og mga kilat alang sa ulan, og nagapagula sa hangin gikan sa iyang mga tipiganan. Ang tagsa-tagsa ka tawo nahimong mananapon og walay kahibalo. Ang tagsa-tagsa ka tagsalsal sa bulawan, gipakaulawan pinaagi sa iyang nililok nga larawan, kaya ang iyang tinunaw nga larawan kabakakan man og walay gininhawa diha kanila. Mao ni hinungdan mga kaigsunan nga nasuko ang Dios, tungod kay nisilos ang Dios, og dili gusto ang Dios nga alisdan siya og patay. So mao na nga kini mga Dios-Diosan, kini mga tawo nga adunay mga Dios-Diosan, maulawan gyud og dili gyud magpabilin. Mao na nga sa kasuko sa Dios, dili gyud sila makabarog
sa tubangan sa Ginoo og maulawan ngayon sila tungod kay ang ilahang Dios dili makatabang nila, no? Dili makatabang. Na baliktad na maynoon sila naman oy motabang sa ilang Ginoo. Ilahan ang kunong luwason ilang Ginoo imbes kay dapat kitay luwason sa tuang Ginoo. Una nga bersikulo nga ang meaning sa kining gitawag earthquake, nasuko ang Dios. Dugang pa sa Salmo 18 bersikulo 7, unya ang yuta miuyog og mikurog, ang mga patukuranan usab sa mga bukid ming linog og nangauyog sila tungod sa ihang kasuko. Mao na mga kaigsunan, di nato ikatingala, nasuko ang Dios tungod kay ang mga tao dili na mao ang ilahang perception mahitungod sa tinuod nga magbubuhat. Ilahang gihimong Dios ang kwarta, ilang gihimong Dios ang maong Dios-Diyosan mga santos, ilahang gihimo Dios ang ilahang kaugalingon og wa na gyud makahinumdom sa maong creator og ilahan noong gipasulabi ang maong creation kaysa creator. Mao na mga kaigsunan, uyugon og pakurugon sa Ginoo kining maong kalibutan nga atong gipuy-an aron nga makahinumdom. Hamak mo mga kaigsunan, paglinog moingon dayang tawag o Ginoo ko, no? Paglunop og bagyo, o Diyos ko. Pero pag pasimbahon, busy ko. Mo na nga pag masuko na mga kaigsunan, ayaw na nagsampit sa ngalan sa Ginoo kay nasuko ng Ginoo, no? Mao na nga dapat sawa pa kining tanan kay dili pa man ni mao, sinugdanan pa lang ni, no? Patikim pa lang. Napagoy may bigwan diyan, no? Nasulti na sa Biblia mo ni pinakadako nga linog nga lamunon ang dakong bukid, no? O kung mahitabo man kini nga linog, kay wa pa man daw ni nahitabo sukat sa pagtukod sa kalibutan, kung mahitabo na pud kuno ni di na gyud daw ni mausab, no? Nang usbon pa man nga nawagtang na, no? Lamon kay nang dakong bukid. Mga kaigsunan nga ato yung tan-awon nga kining mga disaster o kining mga kalamidad, daghang mga katingalahan nga ato makita gisulti no sa diris Biblia. Acts chapter 2 verse 19 to 20, ang Biblia nagapamahayag, og gipahayag ko ang mga katingalahan sa langit og ang ilhanan sa yuta, dugo og kalayo og inalisngaw sa aso. Muna mga kaigsunan, ato nang nasaksihan ug ato nang nakita nga din nagakatuman na kini. Dugang pa ang adlaw pag-aalid-an sa kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo kadtong adlaw nga dako og mahimayaon. Mao na mga kaigsunan nga lantaw tas langit adunay mga ilhanan ug adunay mga katingalahan ug ang dagat mahimong dugo ug ang kining adlaw muhunong na sa iyang pagsiga ug ang bulan mahimong dugo, sa din hapit na gyud nga ma-change ang momentum ang dakong adlaw sa Ginoo ug mahimayaon nga mao nga adlaw, one day o usak adlaw niya na diin usa ka libo ka tuig kanato, pero isa lang na kaadlaw sa Dios nga diin na muhatag siya og pagpanimalos og ipadayag niya ang iyang pito ka panaksan nga kapungot og ang iyang paghatag usab og ganti sa mga tawo nga iyang mga pinili og mga hinigugma. So nahisulat na mga kaigsunan, no? Nga daghang mga katingalahan diya sa langit natong makita dito sa dagat og naay mga bulkan nga mubutos ilalom sa dagat, mga isda nga diin nagpanon tungod kay nakasabot na po dugon sa sitwasyon sa dagat. Sa daghan kayo ang mga katingalahan mga kaigsunan gisulat na ni diris balaan kasulatan. Dugang pa mga kaigsunan unsa ang bintaha sa anaa sa tinuod nga simbahan o iglesia sa ato ang Ginoo. Unsay advantage mga kaigsunan dinhita, no? Pamati mo pagayo o ato ning pamalandungan pagayo tungod kay aduna gyud bintaha advantage sa mga katawhan nga nag-andam daan, sa mga katawhan nga wa pa nasuko ang Dios
ilang gipagilipay ang Dios, no, sa mga tao nga matinumanon sa maong iglesia nga diin gipanagihan ni Ginoong Hesukristo, nga diin diya lamang mahimuot ang Dios sa oras nga magsimba, tungod kay ang Ephesians chapter 3 verse 21 nga, in my church naa diha ang glory sa atong Ginoo, ug ang himaya sa atong Ginoo wala kini gihatag sa lain nga iglesia. So tulo raman kini ka destiny, no, anak sa saad nga diin nagrepresent sa firstborn church, o ikaduha kining anak sa pagkaulipon nga dian mga churches dinha man-made doctrine, o ikining ikatulo nga thirdborn church nga diin ang founder ni anak mo Satanas church gihapuna, tungod kay ang church is a group of people, no. So atong lantawon kung unsa ang bintaha kung naa ka sa tinuod nga simbahan sa atong Ginoo nga nagdala sa maong papel nga pagka firstborn o anak sa saad. Sumao ni bintaha igala igsoon. Paninguha nga tama o insakto nga grupo imong ipasakupan. Kaya ang Biblia nagpamahayag na daan, 1 Thessalonians chapter 5 verse 9, kayang Dios wala nagapahimutang kanato o iadis kini sa iyang church alang sa kaligot-kot, kundili sa paghiagom sa kaluwasan pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa sa English, for God hath not appointed us to wrath. Praise the Lord mga kaigsunan. Dalaygon ang Ginoo tungod kay naa siya'y preservation, naa siya'y gi-preserve o naa siya'y provision sa iyang pinalangga nga katawhan. Wala gikatudlo ang iyang iglesia nga diin pahamtangan sa iyang kapungot. Muna nga di taangay nga malisang manood lang ta sa mga katumanan sa gitala o gilista na sa balaan nga kasulatan. Dugang pa nga advantage sa maong nga tao nga nasakop sa tinuod nga iglesia, matuod nga iglesia nga si Kristo mo magtutukod, matris up kini gikan sa 30 AD o ang starting point gikan sa Jerusalem, o nag-exist gihapon na karon mga kaigsunan. Dili ni siya sikat nga grupo, dili ni siya well-known nga grupo, dili po ni daghan nga grupo, tungod kay jutayng panon lani nga grupo, ayaw kahadlok jutayng panon kay mo'y nahimutan samahan sa paghatag sa gingharian o sa maong preservation o kining protection o provision sa atong Ginoo, naalang kini nakatutok sa iyahang tinuod nga iglesia. Mo kini ang dugang nga bersikulo 2 Chronicles chapter 30 verse 8, karon ayaw kamo pagpatikig sa inyong liog sama sa inyong mga amahan, kundili nga itugyan ninyo ang inyong kaugalingon kang Jehova og sumulod sa iyang balaan nga puloy-anan nga iyang gibalaan sa walay katapusan, og alagara si Jehova nga inyong Dios aron ang inyong mabangis ug ang iyang mabangis nga kasuko mahilayo kaninyo. So daan na ning gisulti sa karaan nga mga katawhan sa atong Ginoo hantod karon Disyentro gyapon, tungod kay kabinant man ta mga kaigsunan ang hinungdan mga kaigsunan aron nga di ka maapil sa iyang kapungot ug sa iyang kasuko nga tinakos ang iyang kapungot, mao nang gitawag God's wrath. Ang sikreto mga kaigsunan, first and foremost, magpasakop sa tinuod nga iglesia ug simbahan o sanctuary aron nga mawagtang na ang kapungot sa Dios diha sa imong kinabuhi. Kay matud pa sa English, now be not stiff-necked as your fathers were, but yield yourselves unto the Lord, and enter into his sanctuary, which he hath sanctified forever, and serve the Lord your God, that the fierceness of his wrath may turn away from you. So mo nay sikreto mga kaigsunan, gikan sa imuhang decide sa pagpamembro sa tinuod nga iglesia, imo kining gi-disregard ang grupo nga human founders man di ay ang nag-back up niya na, og nag-decide ka nga nagpasakop ka sa tinuod nga iglesia nga si Kristo gid mo ay founder. So diha naputol ang kaligot-got og kapungot sa ato ang Ginoo, og wala dili na ka og apil na ka na nga sa provision nga wala gikatakda, not appointed to wrath. So mo na dugang pa nga bintaha mga kaigsunan, 1 Thessalonians chapter 1 verse 10, and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, even Jesus which deliver us from the wrath to come.
So mo ni ikatulong bersikulo mga kaigsunan nga nag-back up sa moong advantage o provision o protection og sa paghulat sa iyang anak gikan sa langit. So mahinamon kita nga hulat ang iyang iglesia aron mahiusa diha sa ulo nga mao si Kristo nga matud pa dinhi nga sa iyang ibanaw gikan sa mga minatay si Jesus nga nagaluwas kanato gikan sa kaligot-got nga umalabot. So in past, present, and future dunay provision o dunay protection nga ipahigayon sa Ginoo. Mao na mga gitawag mga past, present, future salvation mga kaigsunan. Ato na enjoy ang past nga kaluwasan og present karon ngan buhi pa ta di sa lawas aduna gyud pagluwas sa iyang mga katawhan, ihatang tipigan o ihatang proteksyonan, ihatang gi-preserve mga kaigsunan bisan sa umalabot nga mga katalagman. Kay ang atong Ginoo daanang nasulat ang ebidensya nga kaya niya pahunungon ang hangin o kining mga balod. Matud pa sa Mateo 8:27, but the men marveled, saying, what manner of man is this, that even the winds and the sea obey him. Sa Sibuhan matud parehog ang mga tao nang hibulong nga nag-ingon, kinsa ba kini nga bisan pa ang mga hangin o dagat nagasugot kaniya. So una mga kaigsunan, pasalig sa pasahi sa Biblia nga di tangay mahadlok sa maong mga kinitawag nga katalagman og kining maong kalibog og kamong sitwasyon nga gutom diri, linog dinhi, gira dito, bagyo diri. So ang katawhan sa atong Ginoo naagyoy provision, naagi pahigayon sa Ginoo. So naghinapos atong mensahe mga kaigsunan, kung atong i-trace back ang nahitabo sa karaang katawo sa kaniadto, nga ang nagdala sa special people mao ang mga Israelites og naulipon dito sa Egypt og gipahamtangan ang maong hari sa Egyptian og kanang gitawag nga 10 plagues. So atong lantawon mga kaigsunan, kamo na lay mo jot down o pick up o screenshot ninyo nga kining napulo ka mga hampak kay aron lang mahumok ang kasing-kasing ni Paraon. So una dinhi the plague of blood, the plague of frogs, o kining hampak sa kuto, the plague of lice, o wa gyud gyapon nahumok ang kasing-kasing ni King Pero. Sa tanan nga mga kaliwat niya, giatake sila og daghan kayo nga mga baki og kining kuto og kining nahimong dugo ang swimming pool og wa gyapon na nahadlok. Ikaupat, the plague of flies, daghan kayong mga langaw. So wa gyapon natandog ang maong hari sa Egyptian, no? Og kinang ipadadaan na pud sila og ikalimang hampak nga nangamatay ang ilang mga hayop, no? Tanan nga mga hayop sa mga Egyptian nangamatay. Ikaunom, kanang gitawag gihampak na pud sila og kanang mga hubag, boils, no? So ang kining magician sa Egyptian wa na kahimo sa pagsundog-sundog tungod kay gihubagan daghan ang mga hubag, no? Sa paghimo og dugo nasundog niya pag sa panahon ni Moses. Ang sungkod ni Moses nahimong bitin, nitawag pud si King Pero nga dili magician paghimo pug bitin, pero gitukob ang bitin sa mga magician. So kining ikapito mga kaigsunan, wa na gid ni nasundog sa ilahang magician kaning pag-ulan og ilo uban og kalayo, no? Unya ang ato ma-appreciate dinhi ang Israelites mga kaigsunan, katawhan sa Ginoo, special niyang katawhan, wala maapil sa mong hampak tungod kay iya kining gi-preserve dito sa lugar nga gusim. Dalaygon kayo ang Ginoo mga kaigsunan. The plague of locusts o kining gitawag nga hampak sa kangitngit nga ilahang mapil ang kasakit sa kangitngit, o kining ikapulo nga hampak na pagpangamatay sa mga kinamagulangan nga anak sa mga Egyptian, og naapil na dito ang the only o the firstborn sa hari nga si King Pero. Dito ni surrender ang maong hari sa Egyptian, unya niingon na siya, musugot na siya nga
mong manglakaw ang mga iyahang mga ulipon. Dinhi na klaro og na declare nga napildi ang agalon sa ulipon. Og take note mga kaigsunan, natong pick upon dinhi kining gitawag nga preservation. So atong makita nga ang gusim matud pas balaang pulong sa Exodus 9 nga ang gusim walay kalamidad o walay mga hampak dito, no? Gikan sa number hangtod sa kanapulo wala kini naapektuhan matud pa sa Exodus chapter 9 verse 26, only the land of Gosim no hail of fire. So walay mga kamatay, walay mga hubag, walay mga klase-klaseng hampak tungod kay gi-preserve sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan sa nahinapos kini nga mga mensahe. If there is a preservation of Israelites, a special people of God during 10 plagues in Egypt, there shall be preservation of the faithful church of our Lord Jesus Christ today and future. Praise the Lord mga kaigsunan. Exodus 9:26, sa yuta lamang sa Gusin diin nagpuyo ang mga anak sa Israel, walay ulan nga ilaw dito. Mao na mga kaigsunan. If there is Gusin during Old Testament people of God, likewise also the true church of Jesus Christ today, adunay i-preserve yun. Di ta matingala, di ta mabalaka, di ta mangalisang ang isugyot sa Ginoo, magmainampuon kita o sampito na to ang Ginoo samtang wa pa siya nasuko, aron nga sa panahon nga masuko siya maluwas ta, no? O ang atong lantawon sa mapa dinhi nga ang Gusim mo'y gi-preserve sa Dios, o sa di nasugot na si King Pharaoh ningon na si Moses nga let my people go. So ang starting point nila gikan sa Gusin, no? Og nahimo kining nagliko-liko sila kay di sila pwede nga mag-travel nga walay tubig. So namidpid sila sa maong naing tubig og tabok diri sa Red Sea. Nakita nila ang kaibulungang buhat sa Dios, og ang Israelites o leader nagkasala o nasipyat, pero wa na pasabot nga gisalikoy na sa Ginoo iyang mga katawhan. Atong nakita din nga nahimo kining malisod alang nila tungod kay dito sila sa wilderness gimino sila, no? So nagi mga instances sa katawan sa Ginoo, bisan sa iglesia sa tong Ginoo adunay mga ingon ana nga mga kahimtang, pero wa nagpasabot mga kaigsunan nga wala nay mga katawhan sa Ginoo. Kung si Elias niingon siya nga kami na lang yun nabilin, ingon ang Dios, wa baka nasayo ni Elias nga napakoy 500 ka mga katawhan nga wala ni bow down ni Baal. Muna nga sa time na to karon mga kaigsunan nga discouraging usahay maluya ta tungod kay ngani wa pa ko kaabot og 100 subscriber diri sa YouTube. Ay basta maghisgot gani og kining mga espirituhan nga bahin, laay ang tao ila dayong i-scroll, dili nila pamation bisan diya sa publiko. Lahi gyud ang mga mentalidad sa mga tao ning katapusan nga kapanahunan. Wala sila maguna-una nga kung masuko ang atong Ginoo sa pa sila mosampit. Muna mga kaigsunan, wa naman ko igong panahon, hinaot nga dili ninyo kalimtan ang gamay mensahe. Murag taas-taas niya akong gisiyar nga din sa kahanginan, o ginaot mga kaigsunan nga inyo kong iyampo sa maong mga programa nga magapadayon kini nga mga programa uban sa grasya sa ato ang buhi nga Dios yang kaluoy. Kini nga ato ang programa The Gospel of the Kingdom, o ang atong subject even if bisan pa na inani atong sitwasyon, saksihan sa the last days, dili ta magkaluya, kinahanglan muuswag ta, magprosper ta. Kung dili ka hinimbahon kaniadto, dapat hinimbahon na kakaron. Kung dili ka tigbasa og doktrina kaniadto, dapat himuon na nimo karon. Kung dili ka hilig og Dios kaniadto, hiligo na karon aron nga maluwas ta, maapil ta sa pag-preserve sa Ginoo, nga dili ta maapil sa maong dako kayong disaster o kalamidad nga pagahimuon sa Dios niadtong mga tao nga dapat na niyang kasukan, no? So
mo na atong makita dinha. So don't forget to like and to subscribe my YouTube channel Mary 67 o sa FB page nako Mindful Moments. Inyo kanang i-like, i-share aron sa inyo niya na makatabang pod diha sa inyo o sa mga kaila o kung aduna kay kining gitawag nga hinabubuton nga tandog sa balang espiritu sa material nga bahin. So just contact sa akong GCash number 0939-1633-428. So that's all mga kaigsunan. Hanggang sa muli magkita-kits tayo o don't forget to subscribe and to like aron mag-update ka kanunay sa maong programa ug uban pa nga mga pagtulunan nga diin dapat natong mahibaluan nining last days. So babay na gyud po na mga kaigsunan. God bless.